Soy. Lahat tagbakal ba kay walang nabilin sweldo ba? Bang! Basa ko ron. Ay. Pagumuloy kong sawa bumot tayo. Yay! Nah. Isa may kauban ako nero. Pangitan lang sa aglain. Saon mang gud na. Kapalubaya ka sa badoron. Sige. Isag tao, bulikat ko. Pero di ko bayan na akong asawa. Yay! Ako rin sa mangawat day. Di man ba yung nakadako o lawas o? May lawas o may gamit na eh. Ako rin isa. Sa taas na? Na time na yung kinabuhian eh, labang may back-in na to ani. Bang! Grabe pagsulay ba? Kasi padol ng tabulikat ani. Pagsulba ng mga problema na to taon eh. Kita ko kumagi ron nga masulba ng mga problema. Kasi mga butong ilbo na ko nga marama pa. May pag-asa gyud ako ron. Masulba na akong problema karon nga lawa. Tuon din ang kataan eh. Uy, Fring! Uy! Ay, sigpakurat-kurat ba? Nauna ka na problema di ba? Ang sa ka magag Nakistorya si Mua ba? Kay kwartar mo, nabili no? wala. Buwan. Awat tagpakan. Tagpakan. Ikaw di masulba sa mga ron problema dyan. No, Nya, kung sa may tama to. ako bakal. Sumat, sugdaran nato meron. Oo. Ako nito. Sumat. Ah, yes! Pili mali ako bag. Tagali na nito yung batik. Sulba din ang mga problema na to ani. Ba rin kadluwa yan eh. Sabong ko man. Hindi ka pil. Ikaw na tayo mak nimo. Ayun ba? Tara, dagat na kun ba? Dala ta ba? Ama sige. Hoy! Tingin mo bataan ni Itsun na! Iya man ako. Hoy, saan tira dia? Udos na ba? Bala din Fring! Kabukan! Sana ko na ko pagpaliba din ron. Bahala ka tawahan na ka dyan. Ikaw na manubag niya. Ko din nabilin diri. Tarungan na lang jud kanig sektor ron. Saan tirada ninyo? Nga daga mo isa? Natoy kon, basig mangita mo to yang kwan kod. Iyang arawan ba? Tago. Bot! Ay, nitrada ninyo ba? Kung nagay na naman mo? Naklaro nang itail ako ni kata. Turi mo ngawat ne. Aro na. Aro na. Kung ninyo man nagipang sulog sa kugin yung ipaila. Ikaw ikan hipos na naman gani ha. Alay na magpail dire kay. Unsa day ka tanon mo kawatan ko. Tawag mo. Gusto kag paon ko pa na. Ano nas bagas ba ipail magani may panaog na. Ako. Tarong mo ng tirada ninyo, ha? May jigin mo, jamming ba? Jamming. Wa ta kay jamming. Sakpa na gani kayo mo. Tayo jamming oy. Oo ang mo. Klaro nang ipail oh. Bang! Gusto kay patok-patok na kayo. Tarong mo ng tirada ninyo, ha? Ay, ginupang hilabot ang mga butang nga dili ko andre. Sige, ulakaw na ko. Sukses gyud ako mga katarungan. Salamat jud kayo. Pag madayon siguro nga bulikat kita nga daw, ay lagi nato ni. Lakal re, katong ba. Grabe, good shit. Yung matarungan, tawana ba eh? Bilib-bilib ko ani ba?